So mayong adlaw sa mga kadyadisi nato dira sa tanan nga nagapamati sa ato ang mga videos in naabot tay mga live, and salamat sa inyong pagpadayon sa pagsuporta nini nga channel. So akong gidapit mo kato mga bag-o pa nini nga channel para ma-update ka sa mga videos nato, mga devotional o mga preaching o live sermon. Doon na tayo live sa matag Martes o Merkulis. Doon na po tayo live sa Huwebes o sa Domingo. So every week doon na tayo upat ka live Bible study and midweek service and Sunday worship. And doon na po tayo daily devotional. So karon ang ato ang devotional nasa Mikyas o Mikaya, Micah chapter 6 verse 8. So kung bago pa kanina channel, para ma-notify ka, paki-subscribe lang and comment sa ubos kung sa imo ang mga nasabtan. So ini nga channel wala ta nag-introduce og religion, but only the Lord Jesus Christ ug ang pulong sa Ginoo mo atong gina-introduce. Okay? So karon ang ato ang devotional na sa chapter 6 sa Micah verse 8. Matud pa dinhi akong bagabasahon. Gipakita na niya kanimo o tawo unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma ug sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. So nini nga bersikulo ato ang pagatun-an kini as our devotional. Matud pa dinhi nga gipakita na sa Ginoo sa tawo kung unsa gyud maayo. So ang Dios nagapakita siya unsay mga maayo, unsa poy dili maayo. So diha sa iyang pulong makita nato o mabasa nato kung unsa gyud ang mga maayo nga paghimuon sa tawo ug unsa pod ang dili maayo nga paghimuon sa tawo. Okay? So matud ba dinhi ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan. Okay? Una dinhi nga atong tun-an is kining pagbuhat sa kaangayan. So maning kaangayan? Kana bang angay, bagay, ang imuhang kinabuhi diya sa tubangan sa Ginoo? Nagpasabot kini nga ang imong pagkinabuhi in line sa kabubuton sa Ginoo. Imong pag kinabuhi ning kalibutan na adunay pagkauyon diha sa gisulti sa pulong sa Ginoo. So just like example sa guitar, dili gud ka makapli og maayong tono kung dili nimo maangay ang maong gitar, di ba? So doon na tayo gitawag og tuner o kanang apps na siya nga mubagay sa gitar kung adunay gitar nga nayabag. Okay? So kinahanglan ta og tuner para mabagay ang maong gitar, kay para makabuo ta o makakumpos ta o maka-play ta o nindot, no? Maka-play ta og nindot og dili yabag. Okay? So kung once nga ang usa ka gitar do naman ay unom ka string, kung usa ni ana ka string dili siya uyon sa ubang string, so ang may tabo mas madungog yun ang yabag. Okay? Mas bisan usa ra ka string ang mayabag, maapektahan ang lima. So nagpasabot kini nga sa atong kinabuhi kinahanglang maangay ta. Okay? Kinahanglang ato ang pagbuhat angay gyud sa tubangan sa Ginoo. Kana bang dili mga yinabag ato ang mga gipanghimo. Okay? So may mga yinabag nga mga buhat. Kana bang mga buhat nga makayunta dili kaymutan sa Ginoo, apan gibuhat lang gyapon nato. So makayunta nga ang atong ipangbuhat is dili angay o dili bagay sa tubangan sa Ginoo. Nindot kayo ng atong gibuhat bagay sa tubangan sa Ginoo. Okay? Ano man, nindot kayo ang resulta sa ato ang pagkinabuhi, resulta sa atong pagpuyo, resulta sa ato ang pagpaningkamot, resulta sa atong mga kahago. Aduna joy mapupo nato nga nindot kayong mga bunga. Ug dili lang kini sa imong kinabuhi, hasta pa sa imong next nga mga generation. So muna nga gihagitan ining mao nga pagtulun-an karon nga nindot day kayo nga mubuhat gyud tas kaangayan. Kung unsa joy angay
nga gisultis pulong sa Ginoo, dapat ato ning i-apply sa atong kinabuhi. Okay? So dapat as a Christian, kabaluta nga kaning pagbasa sa pulong sa Ginoo bagay gyud ni ug angay gyud ni nato. Pagampo, no? Pagpaubos o pagbuhat sa iyang buluhaton, bagay gyud ni alang sa mga Kristohanon. Okay? So buot pasabot, ang mga kalibutanong mga butang dili kini bagay sa atong kinabuhi. Makayabag ni sa atong kinabuhi kung mubuhat tas mga butang nga kalibutanon. Sa mga butang nga makayunta nga kalibutanon nata. Okay? Kana bang bisag adlang Domingo, timpo og silimba, unya nara ka mas gipalabi nimo ang mga activity sa secular kaysa pag-adto nimo sa church. Okay? So dili ko na bagay nato, no? Timpong Domingo magjalibir ta, maadto ta sa mga pagsuroy-suroy nya adlaw igsilimba imong yadto sa pagsuroy. So makayunta nga dili guna bagay nato. Okay? So atong buhaton ang kaangayan. Matud pa dinhi ang ipaabot sa Ginoo kanimo maong pagbuhat sa kaangayan. So nindot kining mubuhat kita sa kaangayan. And ikaduha nga gigisgutan dinhi, kining makanunayon nga pagbuhat sa kaangayan o pagpakita sa makanunayong gugma. Okay? So kada bang ipakita po nato ang makanunayon po natong gugma sa ato ang langitnon nga Amahan, no? So ipakita nato sa buhat dili lang sa pulong ang ato ang mga sulti. Kung nahigugma ta sa Ginoo, matud pa sa John 14 verse 15 o 14 ba na siya, 14 to 15 nga, if you love me, so keep my commands. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ako ang mga sugo. So kung nahigugma ta ita sa Ginoo, tumano nato ang isugo diya kaniya. Okay? Subot pasabot kining makanunayong gugma, makanunayon ang ato ang pagtuman sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Okay? So nindot kayo ning pagabuhaton sa ato ang matag usa ka kinabuhi nga aduna tay gitawag og makanunayong gugma. Okay? So kanunay nga imong paghigugma sa Ginoo. Ana bang dili taphaw ang imong pag-worship, no? Dili kay nindot kag sinina, maura pod ang time nga ma-inlove ka sa pag-adto simbahan. Dili lang kay dagko kag nadawat nga mo panalangin, usa pa pud kamo muhigugma sa pagpangalagan sa Ginoo. Dili ingon ana kay bisan pa sa kawalad-on, bisan pa man sa mga balatian, bisan pa man sa mga kalisdanan, matud pa nini dili pwede nga walaon nato ang atong gugma diya kaniya. Kung dili ipakita nato nga makanunayon ta nga na-inlove sa atong langitong Amahan. Sa kasakit man, sa kalipay man, atong mapakita sa buhat ang ato ang pag-inlove, paghigugma sa atong langitnon nga Amahan. Okay? So nindot kayo na nga kani atong gugma sa pagpangalaga dili muluban ba. Kini nagisgot kini nga kinahanglan atong gugma dili muluban, no? Kana bang pag-abot sa mga kalisdanan, mga balatian, mga problema, dili gyapon maglubad ang imong gugma sa Ginoo. Still magadut-dut hinuong ka sa pag-adto sa presensya sa Ginoo. So muna gitawag og makanunayon nga gugma. So adto tas ikatulo kaning gitawag niya og pagkinabuhi diya sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. Okay? So dapat sa atong pagpakiguban dai sa Ginoo nagalangkob kini diya sa pagka mapaubsanon, no? So diya sa pagka mapaubsanon ang Dios mahimuot og mutuboy sa atong kinabuhi. Kay kani magong pagpataas mao ni ang makahuyang sa tawo ug mao ni ang makahagba sa tawo, mao ni ang makadiscourage sa tawo. Okay? Sa panahon di ay nga magpataas ta sa atong pagpakiguban sa ato ang langitnon nga Amahan, masinati nato ang kahuyang, masinati nato ang kanabang pagka-discourage, no? Pero kung mabuhat nato ning pagpaubos, ang Dios may mutuboy nato, di ba? Niyon siya nga kadtong magpataas yang ipaubos ug kadtong magpaubos yang pataas. So nindot kayo nga kaning atong pagpakiguban sa ato ang Ginoo, aduna kitay pagpaubos kay iyatang i-promote, iyatang i-level up sa ato ang pagka Kristohanon.
no, aduna gyud promotion spiritually sa ato ang kinabuhi, no, ug dili lang spiritually but in physically duna putay promotion sa ato ang kinabuhi. So mao gini ang prinsipyo nga gisigutan sa Bible nga kinahanglan gyud ang pagpaubos kay ang Dios mo mutuboy kanato. Lisod kayo kung unay ta og tuboy sa atong kaugalingon, no, usa ka na ka pagpataas kunong dili ka kahulat nga gusto ka nga maangkon dayon nimo, gusto ka nga ikaw ilhon dayon, gusto ka nga ikaw mahimo dayong kana bitaw mainila sa kadaghanan. So naaranas kamot sa Ginoo in the perfect time. Ang Dios ra gyud magtuboy nato. Kay mas kinagani ang ato ang Ginoong Hesukristo. Pag anhin niya sa kalibutan, wala siya nagapataas sa iyang kaugalingon. Atong hinumduman nga iyang pagpakatao naa sa pinakaubos nga sitwasyon o ang iyang lugar naa po sa pinakalisod nga lugar. Okay? O niya wa siya nahimugso sa nindot kay nga panimalay. Okay? So makita nimo ang pagpaubos ni Ginoong Hesukristo. Matud pa niya nga kinsa katong buot nga mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang sulugoon sa tanan. Okay? So makita nimo din na nga kana gisulti ni Jesus Christ, siya mismo gahimo na sa diyang nianhi sa kalibutan, wala siya nagpasirbi. Ipakita niya sa mga tinun-an nga siya mismo ang misilbi sa mga tinun-an. Kabantay ta nga sa dihang nanghugas si Jesus Christ o sa mga tiil sa mga tinun-an, no? Katong gitrapuhan niya og tuwalya ang mga tiil sa tinun-an. So makita nimo nga imbis siya ang trapuhan sa mga tinun-an, siya mismo ang mihimo og mitrapo sa iyang mga tinun-an. So inani kanindot ang ipakita nga ehemplo sa atong Ginoong Hesukristo. So as a follower of Jesus, kinahanglan nga makuha nato ning klase sa karakter nga mapaubsanon. Okay? So dili nato ilhon atong kaugalingon nga kita na gyud mas maayo sa tanan. Okay? Mas dapat tanaw nato atong kaugalingon nga aduna gyud tay mga kakulangon o dili nato ato ikumpara atong kaugalingon sa uban. Kay sa panahon gani nga makita nimo imong kaugalingon nga taas ka ikumpara sa uban, diha magsugod ang pride o pagpataas sa imong kaugalingon, which is dili kini mahimut-an sa atong langitnon nga Amahan. So praise God, salamat sa iyang pulong karon sa ato ang daily devotional. And ang hinaot ko nga aduna kay napupo nga mga pagtulunan, no, challenge nis matag usa nato ang tulo ka butang gipangita sa Ginoo, kanang magbuhat kita sa kaangayan o magpakita kita sa makanunayong gugma o buhaton nato magkinabuhi kita diha sa mapabsanong pakiguban sa atong langitnong Amahan. Okay? So magampo ta nining mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pulong karon nga imong ipadayag nining mga adlaw. So ikaw Ginoo magapanalangin sa mga namati, Lord. Bless them, Lord God. Aning maong tulo ka kinaiya diha sa pagbuhat sa kaangayan, pagpakita sa makanunayong gugma ingon man sa pagkinabuhi nga paubsanon kauban kanimo, Lord God. So ikaw lang gyud ang makahatag nining tulo ka karakter Ginoo nga among gikinahanglan. So ikaw ang Dios, manalangin sa imong pulong nga nabati sa matag usa, siliyuhi ka mga pulong nga dili ka tumulabay kawang sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus Christ we pray. Amen. Okay? So kung doon na kayo nakatunan mga kaigsuunan, pag-comment lang sa ubos. And ayaw lag i-mine ang ato ang background sa luyo, no? So lain na po atong background karon. And ayaw lang nag-i-mine. Ang importante nga doon na kitay daily devotional kay matud pang Jesus Christ dili mabuhi ang taos tinapay lamang kundili sa matagpulong usab nga iyang igasulti. Okay? So ayaw kalimot kung bago pa kani nga channel, gi-invite ka sa pag-subscribe para ma-notify ka sa mga next natong mga devotional o mga next video nga atong pagahimuon o mga live. Pwede nimong i-search ang ato ang mga live sermon para sa dugang nga mga pagtulunan. Okay, so God bless. Glory to God.